Luto sa mga bade o tinapa. Tinapa nga nabaw. Ang tinapa. Tinapa. Ulan na nato o utan. Sabaw na siya, sabaw ni mga bade. Ulan na to o alagbati. Pinubre ba? Pinubre. Kapit na maluto kong RM. RM nga with alagbati. Sila no mga bade? RM nga with alagbati. Karon kita mo karon. Ang alagbati. Ano yung giluto karon? RM nga with alagbati. Ning RM nga with alagbati. Alagbati. Jay ka mga bade kalami bagi aning RM na ako nga alagbati ay nga alagbati. Nyapo. Nyapon. Nagbati nga RM.